Matay, Jib. Luoyan na ani mong balay. Ay, ibungkang naman mo nagmaayo. Wala dyan nagtindo ba? Bisig isa ka bukpos, te. Mau lagi, di pabungkag naman gusto tagiya ang balay god kay iyan ang kwao ng yuta ba. Ay, balay ra day imuha na day, dili day na imong yuta. Oh, balay ra kuha lagi niya. Isubog kayo akuha ng alsahol nga. Oo, concrete mo kunaw. Mauna, kung tinant gani ka, di ka pwede magbalay og concrete. Dapat kahoy tanan. Di para maarsa ra ba inig naay bayanihan. Mugay ano sayo po nako kay nganong akong gipasiminto ni. Pero wala po koy kabalinan gud mo nang kani dili man ako maibot mo nang ako na lang gi pabungkag. Nga, asa naman ka nagpuyo ron? Mugay na ko kaproblemahan karon koy no kay wala pa jud koy dayunan ba. Ano uya po ni mo? Ay tama, Jib. Na kay kadayunan, Jib, sa mua. Sige koy. Ano ganahan ako. Sugod ka. Dito ka sa mua kay ibaligyaay mo ito among butakal. Dito lang sa kong kasutangkalan. Ang grabe po mo ako. Daggan kiglamok dito koy. Sa tangkalan pa jud. Ay kabala ka. Libre ka tol sa mua. Plus napos ito electric pan dito ah. Sana. Ang grabe sosyal la pud yung butakal ko oy. Social oy. Namang ito speaker dito ah. Kay ngano? Di siya katulog kung mingaw ang area. Mo ba? Grabe pero ano ibaligya yung butakal ko oy. Baligya na mo to eh kay kalas kay kurente. Dako kay kaon. 2 ka sako na mahurot sa isa ka adlaw. Nya wala pa si tabang sa balay. Sige ra katog. Isa dito ko no. Dito na lang ko koy pagmahalin to yung butakal. Why problema bisa pag pila ka tuig ka magpundo dito ah. Oh, anang bayer oh. Boss! Oy boss, may kinana ka. Ato yung butakal na baligya. Lain pag nasa inyo, hindi nasa mo ha. Naunsa, hindi ako na dayon og palit ron. Binuang raman good boss. Tara boss, ato na sa balay ta. Tara ba, kaya ngita ng buyer ba? Pahabal na to sa iyang anay. Oh, sige tara. Tara, Jib, sabay mo Jib. Go. Tara boss, tara boss. Tara boss. Tara, mutakal boss oh. Una? Oh, Iyaw mo na butakal lagi. kulang ng anak mo kuha. Grabe dako ada na yung butakal ko oy. Sugah na mo habal yung butakal, boss? Ay, kusog kay na muhabal eh. Kuyaw kay na mura papap na, mura barina nga di kurente ba? Ta, ta. Ale, tanawa na akong butakal o. Himso kina, tanawa ha. Ay, naunsa man ang galuya man ka. Matay, boss. Duda ko boss ba? Muraghinay, gini mo upa ba? Kumpensa, dyan kayo mo boss oy. Mo ni ang butakal nga pinakasikat dari sa mua. Mau ba, boss? Pawira day anay yung butakal, boss, oy. Power mo lang? Akuha na ko ng butakal, pero diri lang sa ka, kay magka-OPC og sako. Jib, sabay ko Jib. Tara. Dali mo ha. Ay, lawas yung butakal, eh. Dik. Dali Jib, nadaring PC og sako. Ay, taysa Jib. Come on, limutan ako Jib. Uy, kalimut kong istorya ka busing ba nga dili mo dool dito sa butakal. Ano day? Ang sakit yung butakal day. Na, ang butakal na mo, walay pili to. Basta tao, birahan gyapon niya. Patay to si busing Oh, ganin nung tara balik ta. Tara. Jib. Matay. Na, tanawa lagi. Patay na upahan jud. Boss! Abang, boss! Yubahan mo yung butakal!